So kining usa ka bersikulo mga igsoon, uha ni akong giingon nga mao ni ang ato lamang siyang makit-an sa Ebanghelyo ni Lucas. Ug nakatala sad ni siya mga igsoon kaning 48 bersikulo 48 sa Lucas 2 ug 49, mao ni ang pinakauna nga na-record nga pulong ni Ginoong Hesus, no? Kung atong tan-awon sa sugilano niya, sa tinuig nga tradisyon, kining iyang mga ginikanan nga si Maria ug si Jose, matinumanon kay ni sa ilahang mga tulumanon. Muadto gini sila ngadto sa Jerusalem, silang duha og pamilya, kay duna gyud selebrasyon nila nga ang tanan gayud nila nga mga kabanay sa usa ka lugar adto maghugop kay mutambong sila sa gitawag nato og Passover o pagsaylo, no? Kun do na mo'y idea ni sa karaang tugon o sa daang tugon mga igsoon, kining Passover mao ni ang nahitabo sa panahon sa karaang tugon o sa daang tugon sa Old Testament nga diin ang mga Israelitas giluwas gikan sa kamatayon tungod kay ang pero o ang hari niadtong panahon na nagbagahi gayod siya sa pagtuman sa sugo sa Dios. So sa bugtong pamaagi ang Ginoo nagsugo sa mga Israelitas pagpahid og dugo sa karniro o sa kanding sa ilahang doorpost. Ug sa matag balay nga butangan niadto muagi ang kamatayon musaylo kanila. Mao ning gitawag nato og Passover. Ang wala ni adto mga igsuon ang kasagaran sa mga katawhan nga wala mutuo sa Ginoo, nahurot gud sila og kamatay. No? So mao ni gisigi og celebrate gud every year sa mga Israelitas. Kung asa man sila dapita sa Juda, asa man sila sa Israel, mangadto gid sila ngadto sa Jerusalem sa templo kay ilang i-celebrate kaning tinuig nila nga kasaulugan sa pagsaylo, no? So ug doon na usab ang kaning atong makita dinhi nga mahitungod sa ni Jesus Christ ug ni Mary. Sa pagkatao atong tan-awon ang sequence, no? Naibalo ta mga igsoon og magsugod ta sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, ari ta magsugod sa iyahang pagkatao, no? Unya kun atong tan-awon ang pagkatao ni Ginoong Hesus, ang ikaduha nato nga mabasa sa basahon sa Lucas, ang ikawalo na kaadlaw ang iyang circumcision. So, wala nay natala nga uban pang mga panghitabo ato na usab nang makita sa edad niya nga 12. Diin nga didto na siya sa templo na mati sa mga magtutudlo sa balaod dito sa templo. Namati siya, nangutana siya sa edad niya nga 12 anyos. Kung atong tanahon mga igsuon, ang 12 anyos ug magsugod ta sa 8 days sa iyahang seremonyas na ay 11 years o 11 katuig ug 357 ka adlaw nga gap nga wala ta mahibalo, no? Kung tanaw na to sa basahon sa Deuteronomy, nagingon na ang basahon nga ang mga butang nga gipadayag sa Dios alang na sa mga tao apan ang mga butang nga wala ipadayag sa Dios iya sa Dios. So mao na mga igsuon dunay mga ingon aning mga panghitabo makaingon ta nga unsa may nahitabo in between. Ilabi na gyud sa 12 anyos pa ang iyang edad nga didto nakit-an siya dito sa templo. Pag uli anak niya ngadto sa Nazareth, ato na usab nang mabasa ang sunod niya nga mga pahina o mga panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa 30 anyos na siya. So layo kayo, no? So doon ay missing years, missing siguro ka na bang gap nga wa ta mahibalo. 18 katuig
nga hilom kayo ang Biblia mahitungod ni Ginoong Hesus. So sa ato pa nagsugod si Ginoong Hesus sa ministry, nagsangyaw siya, nag-ayo sa mga masakiton, o nagmilagro, naghimo siya milagro sa edad nga 30 anyos. So sa ato pa, way bata nga nagmilagro. Walay milagro nga nahitabo, walay pag-ayo sa mga masakiton, nga giminagruhan sa Dios, sa wala pa siya moabot og edad nga 30 anyos. Kaysa dihang gipapauli siya sa iyang ginikanan ngadto sa Nazareth. Sa 8 anyos pa siya, sa batanon pa siya, pagbalik na sa iyang account din sa Lucas, ang edad niya 30 anyos na. Ug nahinumdom siguro mo sa una nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus sa edad nga 30 anyos. Mao na natali na sa John sa Juan 2 uno nga to sa 12 mabasa na nato, wala na nato ikuan sa screen kay taas-taas na, no. So ana na mabasa, inuot lang ninyo, mabasa na ninyo ang katong milagro niya nga gihimo niya nga bino ang tubig. Dunay giimbitar sila sa usa ka kumbira, ilabi na si Ginoong Hesus ug si Maria dito sa usa ka kasal sa Cana, unya nahutdan sila og ilimnon. Nahutdan sila og bino. So gihangyo ni Maria si Hesus nga unsa iyang mahimo. Pero niyo siya nga dili pa panahon. Pero tungod kay si Ginoong Hesus maluluyon man gina siya. Mahigugmaon. So aron dili maulawan ang katong mga nagselebrar sa kasal sa Cana kay balo mo mga igsuon sa unang panahon kanang kasal dito sa ilang lugar tagsa ka semana na. Usa ka semana ang ilang selebrasyon mao na nga hutdanay Dios bino. So na hutdan man sila ang gihimo ni Ginoong Hesus, gipasudlan niya ang mga tadyaw o banga og tubig unya iyang nagmilagro siya og iyang gihimo bino. Nga diin natilawan sa waiter o sa nag-serve sa bino sa mga katawhan, nakaingon siya nga pinakalami kuno nga bino. No? Siguro di wala naman siguro moinom nato dinhi, no. Murag ang uban na ni ibahog naman lang siguro, no. Ug doon naman taan ang bisyuha sa una, murag karon wala na, no. Ato na lang ng ibahog para dili kay maklaro, no. Nakaingon gyud ang serbidoro o lalaki man god, no. Ang nag-serve di ay sa bino nga naingon siya nga pagkatanlas sa maong bino. Kay mao man ay gihimo mga igsoon sa unang panahon. Kun doon na gani kasal, ang una nilang i-serve ng mga bino katurang mga ordinaryo, mao na ihatag nila. Unya, kay daghan man jud kay yung mga palainom, lahi maguning palainom ug palahubog. Dili na sila pareha. Kanang palainom mga igsuon mao gyud ay makahurot anang bino nga ordinaryo kay di gyud na mahubog. No? Unya sa katapusan na nag-serve sa maayo nga bino, mao na to ang mga palahubog mo inom kay inikabaho sa bino mahubog na. Mao na diferensya anang duha. Sumaw na gihimo ang unang atong timan-an ang unang milagro gihimo ni Hesus dito sa Cana katong gihimo niya nga bino ang tubig, no. Unya dito sila sa Jerusalem sa nahimo na nila ang tanan nga seremonyas alang sa bata, namalik sila sa Nazareth, no. Unya si Ginoong Hesus ang bata nga gamay pa sa nidako siya, mitubo siya, nahimo siyang kusgan, puno sa kaalam og kahimuot sa Dios diha kaniya. Kung atong tan-aw ni siya nga bersikulo mga igsuon, atong makita nga si Ginoong Hesus nianhi dinis kalibutan isip tao gyud siya 100%. Nahimo siyang bata sama gyud sa mga bata nga ordinaryo nga mga bata. Mao na ang iyahang pagkatao dinhi, mao na nga gidala siya dito sa pagseremonyas o pagkahuman ana nang uli sila sa ila, no. Ang iyang mga ginikanan mga igsuon kuan ni sila kanang Diyos no ni sila, godly person nga matag ka sa ulugan gyud sa pagsaylo ana agid sila ni tambong.
Unya sa diha nga niabot na og napulo og duha ka tuig si Ginoong Hesus, 12 anyos, atong istoryahan kaniya niabot siya 12 anyos. Nangadto ni ang usa ka karaban, no? May nga ganit tag karavan, libo-libo ka mga katawhan na ang moadto dito. Unya mahitabuan ang karavan, inigpauli og padung balik sa ila, ang ilang arrangement ana, maguna diri ang mga babay, mao gyud maguna. Unya ang luyo ang mga lalaki. So ang mga bata batan-on na as taliwala. Sumao ni nga pag-adto nila dito, pagtambong nila sa ilang pagpamauli, nagdahom ni si Maria o si Jose nga kuyog gyapon nila si Jesus. Unya tungod sa kadaghan sa mga tao, gi-assume na sa nila nga naara na diha sa panon kay naaman sila sa taliwala. Una ako no ang inahan to sa unahan, ang amahan to sa likod, ani ang kabataan dinhi. So tungod sa kadaghan, ila na lang gi-assume nga nakuyog si Ginoong Hesus. So sa dihang naibaluan nila nga no, wa naman nila makita. So ilang gisusi, gitawag niya yang bana si Jose. Nag-abot sila dito, gisusi ilang mga kaparintihan, nakakita ba sila ni Ginoong Hesus, no? Ilang mga kadugo. Nya wala man gyud nila makit-i atong higayuna. Kining panahon na mga igsoon na ni ang pagbalik nila gikan sa ilang pagtambong sa selebrasyon sa pagsaylo. Sa diyang wala gyud nila makit-i, nibalik sila sa Jerusalem. Nagbiyahe na sila og usa ka adlaw, unya sa pagpangita nila sa bata, usa sad ka adlaw nga wala nila makit-i. So nibalik sila sa Jerusalem, usa sad ka adlaw nga ilang biyahe pagbalik ngadto, so tulo na ka adlaw. So grabe, no? Unya human sa tulo ka adlaw, mao na to nakita nila si Ginoong Hesus sa bata pa, sa 12 anyos pa siya. Ila nakita dito sulod sa templo, naglingkod taliwala sa mga magtutudlo. Naminaw og nangutana kanila. Unya, ang tanan nga nakadungog kaniya, sa 12 anyos ang panuigon, ang tanan nga nakadungog kaniya, natingala sa iyahang pagpanabot ug sa iyahang mga tubag. So, ito makita dinhi, nga siya gayud, aduna gayud siya'y Espiritu sa Dios. Kay Dios man sad siya, no? Bisan pa tuod og bata na siya. So, mao na nga nahibulong ang mga katawhan. So, ang tanan nga nakadungog, ni wala gyud sila makatuo nga sa panuigon niya, nakahimo na siya pagpangutana og attentive jud kay siya, naminaw siya gyud ug unsay ilahang gistoryahan. Siguro mga igsuon, bisan pang bata pa si Ginoong Hesus, naagyud ang iyahang pagka-Dios. Siguro ni atong panahon na, mao man ni ang unang panahon kay pag-edad niya 12 anyos, mao ni ang unang panahon nga siya nakaadto sa Jerusalem. So ug ikaw bata ka, makaadto ka, nagpuyo ka na sa balay, sa pila ka tuig, pag-abot nimo sa Jerusalem nga dagko kay mga building, so malingaw gyud ka. Pero nahibalo mga igsuon, wala siya magsuri-suri nga malingaw, niadto sila sa balay sa iyang amahan nga mao ang templo. Mao nay uluhan sa ato ang wali. Ang balay sa akong amahan. So may hinungdanon kay mga igsuon ngano man nga ato manggiuluhan kinig balay sa akong amahan. Tungod kay mao dinhi dako kay nig kalambigitan sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Kay una sa tanan, didto siya namati sa mga magtutudlo sa balaod na sulod sa Jerusalem, sulod sa templo. Siguro namati siya, makaingon siya nga, murag ako may gistoryahan. No? Basi lang, kaingon siya nga, ako may gistoryahan na. Siya ba na? Namati siya sa balaod, sa pulong sa Dios nga iyang gisulat. Of course, nagpakatao man siya. No? Namati siya sa mga pulong nga iyan ang nahisulat daan sa unang panahon. Unya, atong makita din mga igsuon nga si Ginoong Hesus, Dios,
gipadala dinhi sa kalibutan. Siya ang nagmugna sa tanan. Siya ang naghimo sa katawhan o sa kalibutan. Unya, sa pagkabata niyang gipadala dinhi sa kalibutan, nagdepende siya sa iyang binuhat. Si Maria o si Jose. Na maglibog ta, no? Makaingon ta nga, Ginoo na siya. Binuhat ni niya. Pero agad siya ni. Nagdepende siya ni sa iyang mga panginahanglan. Tungod sa iyang mission din sa kalibutan, alang kanato. So, din sa pagkita na sa ginikanan kaniya, natingala gyud ang iyang mga ginikanan. Unya nangutan na ang ginikanan. Si Maria siguro, no? Kay hilumon mo kay ni Jose. Kay wa magigisulti diri ningon si Jose, Maria ra man eh. So makita nato dinhi nga nangutan na ang iyang inahan. Ningon siya nga, anak, nganong gibuhatan mo kami, muwan kami niini. Tanawa ang imong amahan. Ug ako nabalaka sa pagpangita kanimo. May so niya nang higayon na kani si Ginoong Hesus. Gitudloan na gini sigurado nila ni Jose ug ni Maria bahin sa scripture sa pulong sa Dios. So sa pangingon ni Maria ngano gibuhatan mo man kami nini, tanawa ang imong amahan, no? Isa tanawa ang imong amahan ug ako nabalaka sa pagpangita kanimo. Kay balo mo unsa gitubag ni Ginoong Hesus? Mao ni pulong nga turang mapkit-an sa basahon sa Lucas diin sukwahi ang iyahan tubag nga gitubag ngadto kanila. Ningon siya nga nganong nangita man kamo kanako. Kung ato naon bata 12 anyos, di siguro na mingon na nangita. Tungod kay naman siya mission, Ginoo man siya. Makita nato din ningon siya nganong nangita man mo kanako. Wala ba kamo mahibalo nga kinanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Ang templo. Tungod kay adto niya masayran ug mahibaluan ang mahitungod sa mga balaan nga pulong sa Dios, pinaagi sa mga magtutudlo, pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga magbabalaod. Nakaingon siya, nganong nangita man mo kanako. Kinahanglan gayud nga ana ako sa balay sa akong amahan. So kung natong tanaon sa pagbiya nila ni Jose ug ni Maria, di sa takaingon nga nagpasagad sila si Maria ug si Jose. Makita nato mga igsuon nga na ay ang pagbili ni Ginoong Hesus intentional. Kay ngano? Mao mayang tumong og tuyo nga makat-on siya sa mga balaod. Mao may iyang tuyo nga kun unsa ang gitudlo ni Maria ug ni Jose sa iya pang pagkabata antud siya dako ngadto sa 12 anyos. Diha niya nadungog ang uban pang mga kamatuoran didto sa templo. Niadtong panahon na mga igsuon sa gitawag nato na og kanang sagrado o balaan kay na ang templo. So, pero karong panahon na wala na may templo. So usahay mo kuan nanta mo lingo-lingo na lang ta. Mao na sa pagkahuman nga pagtubag niya adto ni Maria, mao na yung mga pulong yang giingon ngano nga nangita man kamo kanako, wala ba kamo mahibalo nga kinanglan ani ako gayud sa balay sa akong amahan? Mao nay una gyud nga nalitok ni Ginoong Hesus sa iyahang pagkadako. 12 anyos. Walay natala sa iyang pagkagamay nga nasa gisulti, wala say natala nga gikan pa sa 8 anyos siya. Pandina sa 12 anyos mao na ni ang una gyud nga pulong nga milugwa sa baba ni Ginoong Hesus. So pagka nakasabot man siya, sila si Maria wala man makasabot sa gisulti ni Hesus apan siya tungod kay siya masinugtanon. Unya nasayod sad siya nga dili pa panahon
nga ma-expose siya sa kadaghanan. Sumauna nga milugsong sila, balik sila dito sa Nazareth kay kaning Jerusalem mga igsoon, pasaka man eh, no? Tua man eh sa bungtod. So nilugsong siya, nikuyog sila ni Maria nga masinugtanon, wa siya gud mo supak. Ug kining tanan na hitabo gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing. Ug niya nang higayon ng mga igsoon, si Jesus mitubo sa kaalam ug panglawas ug siya gikahimutan sa Dios ug sa tao. So kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, ang una gyud nga iyang naisulat mao ni ang Pasko. Mao ni hinungdan nganong ga-celebrate sa Pasko. Unya gingon dinhi sa tinuig nga tradisyon na tinumanon gyud ang mga ginikanan ni Ginoong Hesus, no? Sa bersikulo 41, ningon din unya ang iyang mga ginikanan mag-adtuan gayud sa Jerusalem sa matag kasaulugan sa pagsaylo. So kini gyud ang unang higayon nga diin si Jesus nakauban sa panaw, no? First time niya. Nya kini nagpakita nga si Jesus lagmit gitudloan gid siya. Aduna siya'y nakatunan sa mga ginikanan sa 12 anyos pa siya. Kay ang mga Hudiyo sa una, mga igsoon, ang kanang 12 anyos, mauna nga giandam na sila sa preparasyon sa ika-13 anyos nila nga muda mo undergo na sila sa gitawag og bar mitzvah, no? Kanang bar mitzvah mao ni ang sa hubad na nga anak sa balaod. Ang bar mitzvah o anak sa balaod usa kini ka relihiyosong pagsugod nga mga seremonya sa usa ka Hudiyong batang lalaki nga nakaabot na sa edad nga 13 anyos. So sa ato pa ang tanan nga mga bata nga lalaki nga moabot og 13 anyos moagi gid aning bar mitzvah. Usa ni siya ka relihiyosong seremonyas nga diin matawag na ni siya nga ug sa ato pa siguro kanang age of accountability. Kani mao ni ang panahon nga gitawag na siya og anak sa balaod nga kinahanglan masayod na siya kung unsa ang mga balaod sa Dios. Masayod na siya sa mga balaang kasulatan sa pag-edad nila og 13. So ang teaching nga gihatag sa mga Hudiyo sa ilang mga anak sa nag-edad nag 13. Apan sa wala pa na sa gamay nagpatubo na sila nga ilang gitudloan. Mao ni usa ka lagda og takos nga sila sad makaapil na sa publikong pagsimba. Sumaw na ni, makaadto na sila sa simbahan, makasimba na sila. O ang Biblia mga igsoon naghatag na ito og jutay ra kayo nga detalye sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa nag-edad pa siya 12. Hangtod nga siya nag-edad og 30, nga mao gayud ang pagsugod niya sa iyang public ministry. Pero usa lamang kabutang ang natala sa kasulatan mahitungod ining mahinungdanong bahin sa panahon mao nga si Hesus nailhan gyud sa ilang komunidad nga usa ka panday. Kay panday man to si Jose. So sa pag-uli niya, siguro pag-uli niya gikan sa Jerusalem, gidala siya silang gikan tulad pabilin siya. Diha na siya nagtubo na siya, nagdako na siya, unya nitabang siya sa iyahang amahan diri sa yuta. No? So sa diyang mangutan na si Maria sa bersikulo 48 nga nganong gibuhatan gitubag gayud si Jesus ni Jesus nga dili na ninyo ako kinahanglan nga pangitaon bisag asa. Ato ako sa balay sa akong amahan. Sumo ni pagtan-aw nila sa templo mga igsoon. Dito sa Nazareth, diin gigugol ni Ginoong Hesus ang iyang mga katuigan nga masinugtanon siya sa iyang kalibutanong ginikanan. No? Matod pa sa Lucas 40, nag-ingon din Lucas 2:40, nag-ingon nga, og ang bata mitubo og nahimong kusgan, puno sa kaalam ug ang kahimuot sa Dios diha kaniya. Sa bersikulo 52, nag-ingon usab, og si Jesus mitubo sa kaalam ug panglawas ug sa kahimuot sa Dios ug sa tao. Sa ato pa nagdako siya nga nagsubay gayud siya kung unsa ang pagtulunan sa Ginoo ug sa Dios.
Kay siya gikaymutan dili lamang sa Dios, gikaymutan usab siya sa tao. Unya gihatagan kitag daklit lang kay pagtan-aw sa pagkabata ni Ginoong Hesus sa iyang pag-adto sa templo, no? Gikan sa balaod ni Moises nag-ingon nga ang hamtong nga mga lalaki, hamtong, so naana siya sa edad, hamtong nga mga lalaki kinahanglan gayud mutambong og 3 ka tuig nga mga kasaulugan. Unya kani sila sa usa ka tuig na nay 3 sila ka selebrasyon nga gihimo. 3 ka usa na ni ang Passover, no? 3 ni sila ka selebrasyon ang paghimuon nila. So usahay mga igsoon kay layo kayo ang ilang balay, usahay dili sila makatambong kining 3 ka selebrasyon sulod sa usa ka tuig. Mao nga daghan gyapon ang misulay sa pagtambong, usa na kani sila si Maria. Excuse me. Ug ang kalisod sa ilang biyahe wala makababag kanila. Kini nga pulong mga igsuon atong timan-an nga natala kini nga talagsaon. O dinhi atong makita nga wala niya gidawat ang mga pulong. Pag-ingon ni Maria, tanawa ang imong amahan. Apan diri ni Ginoong Hesus. Wala niya gidawat ang mga pulong nga imong amahan nga gigamit ni Maria sa pagsulti. Mao na ningon siya, wala ba kamo mahibalo? No? Si Jesus dinhin dapita mga igsoon nagpahinumdom nila ni Jesus ug ni Maria. Kung atong balikon sa dihang nagsabak si Maria, pinaagi sa balaang espiritu. Unya nagplano na gani si Jose nga isikreto niya og buwag. Kay engaged naman sila. Pero ang anghel nagpakita nilang duha. Ningan una ni Maria ningon nga ikaw manamkon. Pinaagi sa balaang espiritu. Si Jose sad nga nagplano nga oy buntis man ako ang pangasawonon. So nagplano siya nga musirit, mukitis, hindi magpahibaw. Gibabagan gyapon siya sa anghel. No? Mao na mga igsuon nga kining tinuig nila nga tradisyon, matinumanon gayud ang ginikanan ni Jesus sa pag-adto sa Jerusalem. Tungod kay nasayod sila kung unsa ang ilahang papel, kung unsa ang ilahang rule, isip inahan o gamahan ni Ginoong Hesus. Kay nining higayon na nakalimot na si Maria o si Jose, nagingna na sila sa anghel, ikaw Maria magsabak ka o kini gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Maganganlan siya og Kristo, Emmanuel, God with us. Gipahinumduman sila ni Ginoong Hesus nga nakalimot na mo nga kay baluman mo nga ako anak sa Dios. No to ni pagtawag niya nga amahan wala niya dawata. Kini nagpakita nga si Jesus lagmit suhito na gyud, nakaila na gyud siya kung unsa ang balaod sa Dios. So kung tanaw nato dinhi, nagpadayag sa balaod nga si Jesus aduna gayo debosyon ngadto sa iyang amahan. Dili ang amahan niya si Jose, kundi ang amahan nga mao ang Dios. Ug ato sa makita dinhi nga niingon si Jesus dinhi sa bersikulo sa Juan 4:34, nagingon siya nga si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug ang pagtapos sa iyahang buluhaton. So kani mga igsoon, ang business ni sa iyang amahan, ang tuyo ni Ginoong Hesus nga gipadala siya dinhi sa kalibutan, mao ang pagtapos sa buluhaton sa iyang amahan sa langit. Diin kita ang iyahang gipasabot. Gipasabot dinhi nga si Jesus ang iyang pagkaon mao ang pagtuman kun unsa ang kabubuton sa iyang amahan nga nagpadala kaniya og paghuman usab sa buluhaton. So makita nato diya sa buhat 1:7 katapusang pulong ni Jesus atong makita nga nahisulat sa buhat. Ningon nga
Siya mingo kanila, dili alang kaninyo ang pagkahibalo sa mga takna o sa mga panahon nga gitakda samahan pinaagi siyang kaugalingong pagbuot. Siya lamang nasayod. Apan makadawat kamo o gahom sa diha nga mokunsad na kaninyo ang Espiritu Santo o kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea o sa Samaria. So dayag kayo mga igsoon nga si Jesus nagunahuna nga mahibaluan sa iyang mga ginikanan kung asa siya pangitaon. Asa siya paingon. Ug mabasa ni nato sa iyang tubag, nganong pangitaon man ko ninyo. Wala ba ko mahibalo nga kinahanglan atua ako sa balay sa akong amahan tungod kay ang akong buluhaton atua didto. Ug ili na kinahanglan nga mangita mo kung asa ako apan adto ninyo ako makita kundi ninyo ako makaplagan. Dili man sa ingon nga wala siya mutahod ni Maria ug ni Jose. Ang iyang mga pulong nagpadayag lamang sa iyang katingala. Tingala siya. Katingala sa kamatuoran nga iyang mga ginikanan wala mahibalo kung asa siya mapalgan. Mao to akong gingon, nakalimot na sila sa gisugid sa anghel. Mao ni kasagaran mahitabo mga igsuon nga dili gud pag sinabtanay sa pamilya tungod kay makalimot na ta sa atong obligasyon, sa atong kapikas kinabuhi, sa atong mga anak, no? So kung atong tan-awon dinhi, nabalaka gid sila si Jose ug si Maria, no? Apan sa katapusan sa unang adlaw diyang ilang nahibaw-an nga nawala si Jesus, dili sa lalim. Kayo nakahuna-huna sad sila nga gipadala ni sa Ginoo. Gipadala si Jesus diri sa kalibutan, sila ang nigam, sila ni antiman, unya takulahaw lang nawagdang nawa ang Mesiyas. Ang ilang kahadlok mo'y nagdala kanila nga nakalimot sila nga si Ginoong Hesus nga gipadala dinhi sa kalibutan Dios ug mo'y nagbuhat sa tanan. Ang pangutana ni Jesus o ang tubag ni Jesus ngadto ni Jose ug ni Maria nagpasabot kini nga siya nagsugyot. Siya nagsugyot nga nag-ingon siya nga ang templo mao lamang ang dapit nga sila magdahom nga siya mapalgan. Tagaan sila idea, no? Nya nga konteksto dili na nila kinahanglan siya pangitaon. Moadto ra sila dito makita nila si Ginoong Hesus. Tungod kay ana na siya sa edad nga 13 anyos diin aduna na siya kagawasan sa pagsimba, sa pagpamati sa pulong sa Dios. Og dinhi naghimo og galawom nga pahayag bahin sa iyang pagisgot nini. Nga mga bersikulo. Sa dihang nangutana kaniya si Maria. So pinasikat sa balaod siya nag-ingon ngadto kanila, asa pa ko ninyo, asa pa man ako moadto. Gasubay siya sa balaod. Wala ko'y laing adtuan kundi sa balay sa akong amahan. Dili si Jose ang iyang gitumong, no? Ang iyang amahan nga tuwa sa langit. Gila usab niini nga ang templo mao ang dapit diin ana ang presensya sa Dios. O ang panginahanglan ni Jesus ana lamang sa presensya sa iyang langitnong amahan. Di wala sa kalibutanon niyang amahan. Tungod kay niabot na ang panahon nga siya magkinaugalingon na. Apan dili pa eksakto ang iyang edad, mao nga gipangita usab siya sa iyang kalibutanon nga ginikanan. Ang pinakauna nga labig yung mahinungdanon nga bahin. Atong sayran mga igsoon nga dunay misyon si Ginoong Hesus sa pag-anis kalibutan. Ang iyang misyon mao ang bahin sa iyang buluhaton nga gihatag sa amahan nga mao ang paghimo og lakang sa pagluwas kaninyo o kanato. Pagluwas sa tibuok katawhan. Atong makita dinhi nga pinaagi sa pagtuman sa balaod o paghimo sa pagpasiguli. Ug labaw sa tanan sa pag-ula sa iyang hamili nga dugo. Aron lamang kita mahibalik ngadto sa atong amahan ug paghugas sa atong mga sala. Aron makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung atong tan-awon ang sugilanon mga igsuon gikan sa pagkabata hantod sa pagkadako ni Hesus, usa lamang ang iyang tumong. Kamo, kita, way lain. Kini usa ka buluhaton nga dili gyud mahimo og ipalihog o isugo niya ngadto sa mga anghel. Kini ang buluhaton nga dili gyud mahimo sa tao
kay dili kini sayon nga buluhaton. Apan kun atong tan-aw dinhi, bisan pa niini nahimuot si Ginoong Hesus. Bisan pa iyang nakita na sunahan nga mag-anto siya padulong ngadto sa krus sa Kalbaryo. Apan iya kining gikahimuot tungod sa dakong gugma sa amahan diha kaniya nga iya usab nga gipatagamtam ngadto sa katawhan. Gitawag kini nga buluhaton sa iyang amahan tungod kay siya nagmugna og mitugyan niini ngadto kaniya. So gihatag ni sa amahan ngadto kaniya mga igsoon ang buluhaton pagluwas sa tibuok kalibutan. Ang iyang pagkatao siya gitawag alang niini o gipadala siya sa pagbuhat sa iyang sugo ingon nga tao nga tigpataliwala. Mediator mga igsoon. Naay bersikulo ana nga inyo inot. 1 Timothy 2:5. Na ana makita ninyo. Nga usa lang ang nagpataliwala tali sa tao ug sa Dios wala nay lain si Ginoong Hesus. Mao na mga igsoon nga why mediatrix? Mediator. Nga usa ra gyud si Ginoong Hesus. Unya ato tanawon dinhi tungod kay siya lang ang bugtong paglaom sa tibuok katawhan o sa tibuok kalibutan. Tungod kay pinaagi lamang kaniya, atong madawat ang kaluwasan o kinabuhing walay katapusan uban kaniya didto sa eternidad. Mao na ang tuyo o misyon niya sa pag-anhi dinhi sa kalibutan. Ang iyang pag-antos, ang iyang nakita, iyang gibaliwala. Hinuon na himuot siya. Tungod kay nakita niya ang mga katawhan nga iyang luwason. Kita ka na, mga makasasala. Ang iyang pagkatao mo itimaan sa dakong gugma sa Dios, diri ka nato. Mao na ang Pasko, mga igsoon. Mao na ang season for the reason na siya nga, si Ginoong Hesus. Mao gyud hinungdan aning tanan. Mao ni makita nato nga timaan kini sa dakong gugma sa Dios diri kanato o kini gihatagan o katumanan pinaagi sa iyang saad diha sa iyang kamatayon. Mao ni ang atong nadawat nga kaluwasan karon. Mao ni usa ka saad sa Dios gihatag kanato tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato. Atong nadawat apan ang bugti mao ang kamatayon ni Ginoong Hesus didto sa cross 2000 na katuig ang milabay. Nagpamatuod kini nga kita iyang gilukat gikan sa tukma nga kalaglagan sa kalayo sa impierno gumikan sa atong mga sala. Mao na nag-celebrate sa Pasko mga igsuon. Mao ni hinungdan ngano nga kining Pasko unta magpasalamat nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Usahay hasandag ko gani maghuwat gani nga Pasko ron na ako'y pinaskuhan. Kisa man di ay natao, kisa'y nag-birthday. Kita ba? Dili. Si Ginoong Hesus. Wala sana siya mangayo og gift, di po siya na mapili unsay gift yatag. Ang iyang gipangayo nga mao nga makahiusa ta sa pagpangalagad kaniya, magpadayon ta sa pagtuo kaniya, magkinabuhi ta diha ni Kristo kay mao nay tuyo sa amahan aron kita mo abot dito unya sa kimayaan ngadto siyang gingarian. Mao na mensahe sa Pasko. Mao nang pagkatao ni Ginoong Hesus importante kayo nga atong i-celebrate sa matag tuig mga igsoon. Tungod kay kun wala siya, wala gyud ta din hindapita. O kini usa kini kabuluhaton ni Kristo nga kinahanglan gayon nga anaa siya. Anaa iyang kabalaka. Og siya gayon ang mubuhat nini tungod kay siya miapil sa pagbuhat gikan pa sa sinugdanan ug ang tanan nga mga butang gikan sa sinugdanan hangtod sa kangturan siya gayon ang nagbugna. Mao na nga siya usab ang mubuhat nini alang kanato. Kay siya miapil sa pagbuhat nini gikan sa tanan hangtod sa kangturan. Kay kini man ang kabubuton sa iyang amahan, masinugtanon siya, bisan pa dito sa kamatayon sa krus, alang kaninyo ug kanato. Usay dili nato makuha ang essence sa Pasko. Ang ato lamang malipay ta sa Pasko kay sa layo pa or hapit ang Pasko, labi na gyud sa mga nagtrabaho, bonus. No? Maghihap na ba kay 13 month, no? Yan. Sa una na ako'y 14 month, pero dili man ang kumpanya naghatag. Mao na atong gyud na mga igsoon. Dili man na dautan, nindot man na, panalangin man na sa Ginoo. Pero ang ako lang ipasabot dinhi, nga kini gihimo ni Ginoong Hesus tungod kay nahigugma siya kaninyo, ang atong buhaton mao nga kita magapadayon sa pagpangalagad sa Dios, nga bisan pa og unsa ang kahimtang nato ning kalibutan na kay baluta nga naa gayud siya uban kaninyo o kanako.
Bisag unsa ang sirkumstansya. Daghan ang katalagman nga miagi kanato mga igsoon. Bagyo, pandemic, gubat, ila lang to. No? Ay lang sa dire. Katalagman. Ang pangutahan ng anong naapata. Unsa may katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Aron lang ta malingaw ta sa atong kaugalingon, maglipay ta sa atong kaugalingon. Nakalimot ba kita nga siya ang hinungdan nga nung gipakatawo ta dinhi ning kalibutan na. Mao na gingon sa Westminster Catechism, man's chief end is to glorify God. Gamay ra kayong gipangayo sa Ginoo gani nga example. Bisan kag mukaon kag moinom buhata alang sa kimayaan sa Ginoo. Unya sa tanan nimo pagabuhaton pasalamati ang Ginoo tungod kay kanang naa nimo, naa nako, naa naton tanan siya tag-iya. Untay ato. Mao bitaw na pag-abot sa giving mga igsoon. Nakoy usa ka ang boss nako sa una. Siya. Mat. Naama mo'y tithes, no? Naama mo'y giving sa inyong church ko na sir. Siya mo na sulti no na nako ninyo siguro no. Siya nga naman nga, dato mo ka na inyong church. Iko sir, may church nga dato. Kita mo niya nga dagko kayo na, may dagko simbahan, ana niya, di ba na ato sa Ginoom na, no? Sa mga hatag pag-yudi ay mo. Nanam na sila kwarta. Unsa na ilang kwarta? Kuno ang operating si kuan ay expenses diay sa church, dako biya sad. So ang mga members ana, mahatag gyud nya unsa na compulsory gyud. Dili na compulsory sir. Unsa gibugaton sa mga kasing-kasing, pero timan sa may ka kinahanglan mohatag ka, ayaw kawata ang para sa Ginoo. Siya mo ba? Unya ikaw mohatag sa ka? Iko oo. Kagamay na nimo sweldo mohatag bagyo ka. Umintoy ko. Ang inan. Nabalaka ka mohatag ko sa church kay gamay kog sweldo, umintoy ko. Aron di ko maapiki. Bitaw. Ni-resign naman ko ato. Kay, mga lagi na, ang iyong pagtanaw sa church negosyo. No? Sa nindot na, magtukot ang church, kay nindot ang negosyo hada. Tilan. Paingon ko Ginoo, Lord, pasiloa ko. So, mga na mga igsoon, no? Ato makita din nga ang Pasko, si Ginoo Hesus nagpakatao tungod sa dako nga katuyuan alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Ang title ni ato ang sermon mga igsoon mo ni ang balay sa akong amahan. Ang templo sa unang panahon. Ug hangtod karon anaa pa kana ang maong templo nga gihatag sa Dios kanato. Nahibalo ba mo unsa? Unsa na ang templo? You don't know that the temple of the Holy Spirit is you? Kita, kamo, ikaw, ako, kita ang templo sa balaang espiritu. Kaya hinumdumi mga igsoon, ang balaang espiritu dili musulod sa kahoy, dili musulod sa hayop. Mo na moingon na sila na. No? Di man na masudlan ang balaang espiritu anaa sa ato ang kasing-kasing. Tungod kay sa kita nakaron sa dihang nabanhaw si Ginoong Hesus, pinaagi siyang kamatayon sa iyang pagabanhaw, gisaaran ta niya og usa ka magtatabang ang balaang espiritu nga mianhi dinhi mikunsad, anaa na nagpuyo sa inyong kasing-kasing. Bisan pag inyo nang pailan og ejectment, di na mohawa. Kung inyong gidawat ang balaang espiritu. Gitagaan pa mo kay gayunan nga baguhon ang inyong kinabuhi. Nga mugiya sila kanato. Nga ang balaang espiritu mismo mao atong tamdan, mo atong sundon sa panahon labi na gyud kud kita adunay desisyon nga lisod kayo natong buhaton. So ang Biblia nagtanyag og pipila ka detalye mahitungod sa sayo kayo kinabuhi ni Hesus. Gawa sa pipila ka panghitabo nga nakuha sa ebanghelyo ni Lucas. So daghan ang nangako sa paghatag og hinanay nga saysay mahitungod sa mga butang nga nahitabo taliwala sa hitabo ni Ginoong Hesus. Apan dili gayud matakdo mga igsoon. Tungod kay ang Ginoo lamang aduna gayud katuyuan sa ato ang kinabuhi. Ang uban pangagpas lang na mga igsoon. No?
Mao na nga daghan kayo nga mga butang, mga tao nga maghimo bilagro. No? So atong timan-an nga kaning Juan, sa Juan 4:15 nag-ingon dinhi nga si bisan kinsa nga magasugid nga si Hesus mao anak sa Dios. Ang Dios magpabilin diha kaniya ug siya diha sa Dios. Mao na timan-an. Timanin ninyo. Mao na pinaka kani nga pulong nga atong gibasa sa Lucas. Mao na pinakauna nga pulong nga na-record gikan kang Hesus. Nya nagpakita ni David dako kayo nga importante bahin sa iyang pagkatao ug diri usab kanato. Si Jesus wala mangutana kung nganong si Maria ug Jose nangita kaniya. Sa kinatibuk-an, hinuon siya nagsugyot nga sa balay sa kong amahan adto mo ako makitaan. So mga igsoon usahay ang templo. Ang templo kanunay nga mataligaman sa mga tao. Ilabi na karon nga wala man ang templo kay naguba man. Apan ang atong templo ana apa. Mao na mataligaman sa mga Kristohanon karon tungod kay kini nawala sa daghan ng mga tuig. Kung ato sa tan-awon, dugang pa adunay nagpabiling kinaiya sa mga katawhan nga ang templo wala kunoy pulos. No? Ubisan pa ang panagbingkil kang Kristo ug sa iyang mga sumusunod anaa ni patigbabaw. Mao na moingon sila na, kamo church, usara mo ka church, nag-away man mo. Ay sa taon mo pag-away. Mahimo tang di may kuan ba the living testimony ta sa mga tao sa gawas. So dili nato dauto nato ang bad record kay. So ato makita din nga kita mga sumusunod ni Kristo. Gibalik-balik ini pagpakita ni Lucas kung giunsa ang templo nagsilbi nga gipili sa Dios nga lugar alang sa pagpauswag dili lang sa atong material kundi alang usab sa atong espirituhanon. Pagpauswag sa pag-alagad sa Dios din adto kita magampo mga igsuon. Kita man ang templo. Kita man ang iglesia. Dili man kaning building. Mao na diha adto kita magpauswag pag-alagad sa Dios, pagampo, pagdaig ug pagmatuod sa publiko nga ikaw ada ay Kristo sa imong kinabuhi. Kini usab ang templo mao hingpit nga lugar aron ipakita ang ministeryo ni Hesus sa wala pa siya mamatay. Mao ni ang paghandom nato sa gibuhat ni Kristo alang kanato nga diin ang kamatayon iyang gidawat tungod sa iyang gugma diri kanato. Ug dugay na human sa kamatayon ni Ginoong Hesus, ang templo gitamod gihapon pag-ayo ug giisip nga usa ka dapit sa pagsimba sa mga Kristohanon. Kung moadto mo sa Israel, dili na mo kakitag templo. Ay bungbong na lang. Mga gitawag lang Wailing Wall. Mo na nabilin. So kung atong tan-awon mga igsuon, muhisgod gani tagbalay sa amahan. Mao ni gitumong nga adunay templo dinhi sa kalibutan, aduna usay templo nga kita templo, aduna say templo dito sa langit nga gitawag og balay sa atong amahan. Atong tan-awon. Atong basahon ang Colosas 3:12-17. Agi pagtapos. Ningon diya sa Colossians, sa kung gihangyo, magbasa tanan ani, no? Sa Colosas 3:12-17 nag-ingon. Dungana na to. Ingon nga kamo mga pinili sa Dios, balaan o hinigugma, isulob ninyo ang pinakamabanyation, pagkamaluluyon, pagkamapaubsanon, kaaghop ug pailob, magpinailubay sa usag-usa, o nga kung aduna may mulo ang usa batok sa usa, magpinasayloay ang usag ug usa. Ingon nga ang Ginoo nagpasaylo kaninyo, busa mauusab kamo. Og labaw nining tanan, isulob ang gugma
nga mao ang bugko sa kahingpitan o pahariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto niini kamo gitawag diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayud diha kaninyo. Magtudlo ug magtambag kamo sa usag-usa pinaagi sa tanang kaalam ug mag-awit kamo og mga salmo ug mga lawiton ug mga awit nga espirituhanon uban ang pagpasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios ug bisan unsay inyong buhaton sa pulong o sa buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga mahan pinaagi kaniya. Amen. Mao ni ang gihatag nga pagtulunan kanato ni Ginoong Hesus. Busa kinahanglan mga igsuon ng mga Kristohanon maghupot og taas nga pagpanabot sa pagtahod sa balay alampuanan sa templo ang atong lawas ug sa templo dito unya sa balay nga gihatag kanato sa Dios. Diin mao kini ang gitawag nato karon og iglesia. Diin ang mga katawhan gitawag usag og templo sa Dios. Nagkayusa sa pagsimba sa pagdaig sa atong buhi gamhanan migugmaon mo tinud-anon nga Dios nga si Ginoong Hesus kay nagsugod siya sa iyang buluhaton diha sa balay sa iyang amahan. Amen? Ang Pasko mga igsoon, mo ni mensahe sa ito ang kinabuhi. Kaya itong makita din nga, kung wala pa'y Pasko, wala ta. Kung wala pa'y Pasko, walay Kristo. Kung wala pa'y Pasko, walay paglaong ang mga tao. Kitang tanan, ngadto gyud banlod sa kadautan. Sa atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa iyang gihimo kanato. Magpadayon ta sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, atong timan-an nga ang pag-celebrate sa Pasko mga igsuon, dili sa mga gift nga atong madawat, kundi sa tighatag nato sa gift, the giver, no other than our Lord Jesus Christ. Amen? Ampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat Ginoo sa imong mensahe ni kapunon Ginoo Lord God. Salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman nga kining pagselebrar namo sa Pasko Ginoo dili kini mahitungod kanamo kundi mahitungod kini kanimo. Apan imo kaming kining gibuhat Ginoo Dios tungod og alang sa among kahiyuhan aron kami Ginoo mahibalik diha sa sabakan sa amahan. Aron amo sa madawat ang kaluwasan nga imo gitagana kanamo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Lord, nagampo kami Ginoo nga ikaw Ginoo magapadayon sa pagpanalangin sa imong mga katawhan o Lord. Salamat sa mensahe na pa Lord nga kini magpabilin sa among kasing-kasing ug amo kini kinabuhi sa matag adlaw namo sa among kinabuhi sa among paglakaw uban kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.